Para sa DSWD 11 Express. Nagpahigayon ang Department of Social Welfare and Development Field Office 11 og turnover and release of Seed Capital Fund for Micro Enterprise Project pinaagi sa Sustainable Livelihood Program niini kung diin adunay 1,273 ka mga benepisyaryo ang nakadawat sa maong seed capital sa munisipyo sa Pantukan, Davao de Oro ug sa syudad sa Tagum City niadtong September 27 tuig 2024. SLP, Sustainable Livelihood Program, usa ka capacity building program dili paghatag og livelihood assistance sa mga kabos, kuyang, mga marginalized na mga komunidad o ang pagpa-empower, ang mapagahong mo, makamulang yun mismo, ang mapalagpo, ang magdala, magpalagpukulong yun ang iyong mga livelihood. Si Daryl Jean, 32 anyos ug taga-barangay Tagumpo, Pantukan, Davao de Oro, mapasalamaton tungod kay usa siya sa mga benepisyaryo sa maong assistance ug tungod kay gamiton niya ang maong kwarta pandungag kapital sa iyang negosyo. Ako si Daryl Jean Pelpinosas, taga-Tagumpo, Pantukan, Davao de Oro. Isa ko sa naka-avail sa SLP Cash Assistant. Ang ako nadawat 15,000. Ako kaya kong pagpasalamat sa programa sa DSWD. Na isa ko sa napili nila nga mamahimong makadawat ani nga maong cash assistant. Kani nga cash nga ako nadawat, ako ning idugang puhunan para sa ako ang sari-sari store nga gamay. Si Daryl Jean usa lamang sa 1,273 ka mga benepisyaryo nga nahatagan sa maong Seed Capital Fund niadtong adlaw sa syudad sa Tagum ug sa munisipyo sa Pantukan. Gilayon sa maong programa nga mahatagan og tabang pinansyal ang mga tag-iya sa mga gagmay negosyo para sa dugang kapital o aron makasugod sila sa pagnegosyo. Mga ka-11 ang Sustainable Livelihood Program kon SLP usa lamang sa mga programa o proyekto sa Department of Social Welfare and Development nga nagalayon nga makahatag og hinanaling tabang sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan gayud tungod sa nagasaka nga presyo sa mga panaliton gumikan sa inflation sa tibuok rehiyon. Kung mao ka na ang updates gikan diri sa Tagum City, Davao del Norte, kauban si Arnold Jr. Caserial sa kamera. Ako si Ezra M. Coda Jr. para sa DSWD 11 Express. Rene Matanyo.